Hi guys, good morning. So mag-travel na pod mi karon guys padong mig Azumino, Japan. Ay nag-stop mi diri ay kagubatan na diri. Grabe ka local, di ba? Pero naa sila vending machine. Ay kagubatan na das ibabaw guys. Pero naay vending machine. Hapit mi diri kay mapalit ta og juice si Aki og si Papa. Amazing, di ba? Mama, waira na yo. Arigato. Ahong gi-open ang window sa car guys kay lamig kadto pamatiin ang freshness ang freshness sa nature ba ma-feel nimo ang province life kay countryside man diring dapita guys sa local road Miniagi. Nature lover ang makarelate ani guys. Ako kay nature lover man ko so na-feel din na ang moment ani. At this time guys kay niabot nami sa Higurashi ni anhin nami din last time guys katong nani event diri sa Kyo gusto man mo balik ani kay na may train ganahan man sa aning train so ning balik miya mong gipagbigyan. Naglakaw mi ani padong sa ubos guys kay mo na ang train ay mga helicopter diri mga wa na nagipanggamit guys nakatambay na pwede ra laagan pa sa mga bata or masikin sa gusto mo lagan. Di ka ko fan og mga inani guys but since Akio ganahan man mo laag diri watay choice kinahanglan ta mo uban kay luoy pod kung di nato ubanan kinahanglan na atong presensya kanunay guys bitaw pero kung kapoy ka ko guys maingan naman ko nila nga silang duha ni Takoy og Akio maglaag ako matugra patugon naman noon pod ko nila unsa ni hapit day mi 7-Eleven guys ning palit ko ani nga pan kay nag cravings ko unsa nagutom na pod ko so mga unta ninyong tanan daghan kay sila bit mga flowers guys ay Then sunod kay nataan ni guys Azumino gihapon ni pero ang atong tojo dinhi kay mutan-aw ta og mga tulips. Ug sa dihang gitagaan mig plastic guys kay ang mga tulips daw karon kay panglaro to na kay last na daw kuno ron wa nay mga buwak kundi ang mga tulips gipanglarot tas mga tao kay ilang i-bring home. Nami diri guys ay kay manguha mi og mga buwak ay kani mga tulips diri pwede pang ibton kay last din na daw kuno karon. Ay gipang ibot na nila gipang bitbit na nila silang bay. Wala na yung mga tulips. Wala na yung mga buwak. Wala na yun siya. Ay, ang mga tao busy nagpanglarot sa mga tanom. Nangita mi diri guys. Og napapami matilok. Kaya mura nangahurot naman nila pamitbit. Oy. Wala ay. Ay, napa. Ay, wah. Ah, namin nakitaan ay. Arigato. ママあった他にあれよパパおあったじゃんそうだからよかったねでもこれはもう死にすよパパいいやもう頑張るよあとこれ種あるねあとで砂と水あげるよそうそうここはちょっとまあ人があんまり来ないから残ったんですけどもういいんじゃんママねまだでもこれは種ないじゃんこれ種ないと別にでもいいよでもそれは覚えられないよあ終わり Giingnan ako ni Takuya guys nga uwari na daw sakto na daw kuno tong duha ka buok nga nakit-an namo. Pero ako na kontento guys. Sige gihapon ko pamunit ani, sige gihapon ko pangita kay makalingaw man si Ja. First time ni na nga experience guys nga manglarot og mga tulips kay kasagaran makaarimi diri ka namang daghan ka jugbuwa kay moarimi diri magpa-picture sa mga buwak nga tulips kay nindot tan-awon kay colorful kaadto. So wagapon ko ni undang guys kay nalingaw kaadto ko ani si pangita mi og tulips ni Akio kay dalhon na mo sabay. 今スタッフ探してる Pumunta dyan. Aki, mama to papahanariru. Abo na yung akang. Dakara, zo to mama to. Mama to na rin eh. このパークにいればどっかで見つかるけどねあそこの人がな、うんそうオレンジですねオレンジの人と育ってるんじゃない？まだあるかもよ、パパ。うんダメだ。ダメ。ああすごいじゃんありがとうございますあったあったあったあったあった。うわありがとうございました Ani nga time guys, kananing doon na mga staff, kay gitabangan ni Jag pangita og mga liso, kay aron daw kunong nami mada.
Inja gitudloan pud mi ani ni Jag guys kung unsaon pagtanom ang mga tulips. Di daw day kuno ni pwede guys nga itanom largo inig abot sa bay. Dapat daw ni itanom inig ka October pa. Naikog kadto mi aning tawo guys mangingon si ta kuya nga sakto na. Inja diri pud nga area guys kay nakalabay mi og flowing water. Inja ganahan kadto ko ani guys kana makakita ko mga inani ba nga nagflow ang water ba kay nindot kadto sa danggan ganahan kadto ko kay para na ba kay therapeutic kadto si Jag. Ug sa dihang giapas ko ni Akio guys, pagdali daw mama kay napamilaing adtuan. Sakana dayo. Mo ni jang gusto arian guys, mong sig padali-dali ni mama. それこれ全部トミカなの？So, トミカ？ここどこ？じゃあ好きな色のやつ選んで。 mirande ako. 絵描いていろいろ。 Naday mi diri guys, pwede mag-pen sa Akio, pwede mag-drawing or mga any other craft guys, pwede magbuhat diri pero hapit na laman sila mag-close guys. Mong kanira ang gialaw ni Akio ay mag-drawing sa janing kahoy og ang sa jang ganahan drawingan. Jang ganahan ni Akio kay SL train. 100 naman siguro ibayad ani guys, 100 yen. D51 のクリーマーとか言ってたもんね。そう。 Kaniday nga aquarium guys, kay sa amin man na si Ja, pero ang gawas ana guys, ang tubig ana kay sa nature, jud gibutangan na nilaghara nga sa amin ba. Hi guys, majung udto. So itorta mo diri guys, itorta mo sa mong karaan nga bay. Dugay na kaduning badja guys. Pila na ni katuig guys sa mga kanununuan pa ni namo, mga lula ug lolo pa ni sang lolo. Inja kita mo na guys, na humay na guys, klase-klaseng humay sa mga karaang gamit sa una sa mga farming guys kana panglubok na. Kaila mo glubok guys, maglubok og humay kana mga pang-araro, kani diri kay tracer, kaila mo tracer kanang mga naray basta ka makailaan ni guys, sure kon, ja kani murag blower ni kanang tawa o kailaan na. Unsa na pud may mga silhig guys, kanang mga silhig mga karaana guys, pili lang ka ana kung unsa imong sakdan para makalupad ka. Unsa diri mga drawing na guys, na mark dira kanang mark isa dira na sa right kay Higurashi na. Unsa diri guys kay magpabukal tag tubig. Unsa kani guys kay karaan nga tahian, unsa kani karaan nga TV, wala na namang gigamit kay karaan na. Unsa kani typewriter pud ni guys, wala pud ni gamit kay wala na naguban na guys kay pila na nakatuig. Kani telepono wala pud ni gamit guys kay di na usong telepono karon. So karon kay mga cellphone na diri kay mga samurai ni guys. Unsa kani guys kay plancha na guys, pag high school na mo na hang gamit. Batang 90s ray makarelate ana guys kay mo na gamit na mo sa una, butangan ra og baga ba kanang charcoal. Unsa kani guys kay radyo ni abikog Marshall, di day Marshall ang brand. Oy unsa kani antique nga aparador. Unsa guys diri ta sa among backyard kakita mo ang mga gipangbitay guys para daw na di muuwan. Sa unang mga karaang panahon ipangbitay na nila kay para daw di pero karon guys di ko sure kung epektibo pa ba na ina nga mga dolls nga pangbitay kay para di muuwan kay sa una pa man ang panahon guys. Karon kay high-tech naman basin wala pud na effect. Kana guys lingkuranan na daghan kaadyo kay bauman may daghan kajong bisita ang mga redire. Kita mo ato guys nga ang height sa pultahan kay parehara pud katas ani takoy. So meaning dinhi among bahay guys, nagtortora ko ani kay kung amo paning bahay guys, syempre ang pultahan di dyan na nakanubo kay lisod pud kung masangit si takoy sa pultahan sa among kaugaling bahay. Tortora bitaw ko ani guys kay na-appreciate ni nga bahay ba mga karaan nga bay. Lumpia, sibuyas, kamatis. 柿？ Maura to guys, thank you for watching. どれ？次はどれママ？あれ？聞かないじゃん。どこにあるじゃん。なんで花またかったの？これ買わないの？ Nandi hana mata kata no? Gipalitan na pud ko buwas. Ay, thank you. 誕生日だったでしょ？ Kata no? だってねママ前ねお誕生日だったでしょ？だから今日プレゼント作ったの。ありがとうね。買ったの。
Happy taon kadto ko ani guys, simple raman taon ni pero ang toth ba mo dyan nagmatter guys, na touch ko ani nilang akyaw ni takuya kang ilang giingan kay mo palitra daw kuno sila og french fries sa pagbalik kay nanay dang buwak. That's it guys, thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.